Mga tropa sa balitang nasyonal, giangko ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga nabalaka ang iyang pamilya sa ugbisa ng iyang mga higala sa pamatasan karon sa iyang magulang nga babae nga si Senator Amy Marcos pagkahuman sa iyang bag-o nga mga pahayag sa publiko. Matod sa presidente, dili siya gusto nga muhisgot sa mga butang sa pamilya sa publiko apan kinahanglan nga mosulti tungod sa ilang giatubang. Gipamugo sa presidente nga ang nakita og nabantayan sa publiko sukwahi sa tinuod nga kinaiya sa igsuon base usab sa obserbasyon sa ilang mga igagaw og higala. Tungod niini nagkadako ang ilang kabalaka unang hinaot sila nga muarang-arang ang kahimtang ni Amy sa dili madugay. Sa dihang gipangutana ang presidente kung makigistorya pa ba siya sa iyang igsuon nga babae nga si Senator Amy. Butyag sa Pangulo nga wala na sila mag-istorya sa pagkakaroon o dili na sila maglihok sa samang sirkulo sa politika man o sa pribadong natad. Express Balita.